Ato ning tagaan og gitawag og pagtin-aw ang mga argumento sa atong mga higala nga palso. Kay para makailad lang og mga inosenteng Katoliko mo na maghimo-himo sila og mga palsong argumento kay para malingla kadtong mga Katoliko nga walay kabangkaagan sa pagtulunan sa simbahang Katolika. So wala pa nila nga dili kuno tuuhan nga ang simbahang Katoliko iya or gitukod ni Ginoong Jesucristo sa hinungdan nga dili kuno mabasa sa St. Matthew chapter 16 verse 18 ang term or pangalan nga Romano Katoliko. So kana nga klase nga argumento kana nga binutbot o argumento kana nga binakak palso nga klase nga argumento nga naman naatay tulo ka mga bugat ug dagko nga mga rason nganong palso or fake or tawag ining argumento na sa mga taong desperado. Unang reason gitawag na siya og fallacy of silence. Buti pasabot niya na nga dili kumo nga dili nimo mabasa letra por letra o dili nimo makita di na tinuod. Nga naman kay daghang mga butang nga dili mabasa sa Biblia apan naglungtad nga gitawag og tinuod. For example, kana mayngon ta nga that the Bible we believe the Bible is the written word of God. So, mayngon ta nga kanang Bible composed of Old and New Testament dili man na mabasa sa Biblia letra por letra. Dili ka makabasa sa Biblia nga ang Biblia nga composed of Old and New Testament pulong na sa Dios. Og never po ka makabasa sa Biblia nga ang Biblia pulong sa Dios. Pero ngano nito o man ta ni anang maong Biblia pulong sa Dios bisan pag dili mabasa sa Biblia letra por letra sa hinungdan nga gitudlo ka na sa iglesyang gitukod ni Kristo o gituuhan nato nga tinuod ka ng pagtulun-ana kay ang iglesyang gitukod ni Kristo gigamhan man sa Espiritu Santo. So, dili ko mo nga di mabasa letra por letra di tinuod. Mo nang gingon nga fallacy of suppressing the facts. So kung dili tawag ini mabasa letra por letra, tan-awon nato kung asal ng simbahan na karon. Dili ta mohunong anang term nga wala. Ngano man kay ang term ng nga wala or dili mabasa, dili na siya magamit as evidence. As ebidensya para mabungkag ang argumento nga ang iglesia gitukod ni Kristo iglesia Katolika. Ya kung sa korte pa na mga sir ug mga ma'am, tag-abot nimo og korte makig ergo makig-argumento dito ang abogado unya pagkamaningon siya nga tinuod ko kay dili man gud mabasa sa tawag ini nga dokumento. Sipaon ka sa judge. Nga naman, sa hinungdan nga ang term nga dili mabasa, ang term nga wala, dili na siya magamit as ebidensya para pagbungkag or pagpamatuod sa argumento nga imuhang gitawag o gibarugan. So again, usa ka na ka fallacy of suppressing the facts and suppressing the facts or silence. Fallacy of silence rather. Nga naman kay again, daghang mga butang nga di mabasa apan nagapunting sa gitawag og tinud. Same po na sa simbahang Katoliko. Bisag di mo mabasa letra por letra pero ang simbahang Katolika mo na iglesia gitukod ni Kristo. Pero kung ato ang sakyan mga sir ug mga argumento kung di mabasa, di tinuod. So buti pasabot ningon sila nga ang Katoliko di tinuod kay di mabasa. Nya ang ilang mga pundok di mo mabasa. So buti pasabot ang ilang mga pundok fake pod. Kung sundo nato nga kana klase nga gitawag argumento, ngano supak-supak pa man sila simbahang Katoliko. Na mismo ang ilang pundok di man po mabasa St. Matthew chapter 16 verse 18. Kung di alam tamuhon nga St. Matthew chapter 16 verse 18 kung ato ang gamiton ang argumento nila. Di ba? Pero di na mo pasar sa tama nga reglamento sa pangatarungan dili na mo pasar. Number 2 nga gitawag og point. St. Matthew chapter 16 verse 18 proklamasyon kana ni Kristo nga iyang gitukod ang iyang iglesia. Wala nagproklamar si Kristo di niya anang panahon na nga nagngalan siya sa iyang iglesia. Balikwaot kayong paminawon nga ang sitwasyon o hitabo sa St. Matthew chapter 16 verse 18 proklamasyon sa pagtukod unya pangitaan nimong pangalan. Di ba? Balikwaot kina paminawon. And at the same time, sa samang pagkaagi, di pwede butangan ni Kristo ngalan ng iyang iglesia kay naan mo mangangkon. Nangiskwat man gani mo karon nga wa pagbutangan niya ganan, how much more butangan niya nagngalan? Magdagma-dagma gyud mo tawag kining angkon anang giingon sa St. Matthew chapter 16 verse 18. Diba? So again, si Kristo magtukod og ngalan, nagtukod sa iglesia. Wala niya gibutangan og ngalan, pero ngano man niya gibutangan ngalan kay kabalo siya nga umaabot nga panahon daghang mga mini nga mga magtutudlo pareha ninyo nga manungha og mangangkon sa iyang ngalan. Bunang ikatulong rason, mailhan nato ang tinuod na iglesia sa iyang kinaiya subay sa kinaiya sa magtutukod. Kung sa man kinaiya sa magtutukod after nga nahimo siyang tao, human siya namatay, human siya nabanhaw, hangtod karon dili mawala ang iyang eksistensya.
Dili mawala ang iyang pagkalungtad. Mao po ng iglesyang iyang gitukod. Dili mawala ang iyang paglungtad sukad nga gipamulong ni Ginoong Jesucristo sa pag-ingon niya, "Thou art Peter, and upon this rock I will build my church." From the time nga iyang gisulti ka ng maong pulong nga until now, kanang maong iglesia hawa na mawa. Wala na nawa from 2nd century hangtod sa 15th century, hindi balik lang pagka 16th century. No! Nagpabilin ka ng iglesia ang iyang eksistensya. Wa gyud na mawa ng iglesia. Nga naman, ingon pa niya, et porte enferenon prevalibont adversus iam. Bisan ang ganghaan sa impyerno, dili gayud makabuntog ni ini. Buot ipasabot, di mawa. So, naanang mong iglesia from the 1st century AD until now. So, kung na ay iglesia or sekta, magpailang iglesia o natukod lang ang ilang sekta after 16th century, dili na mo gipunting sa St. Matthew chapter 16 verse 18. So dapat pangitao nato ang iglesia nga kung diin ang iyang eksistensya pariha og edad. Kung ato ang ikwenta from 33 AD until now, dapat parihang edad. Kaya kung pariha ganin ang edad niya, kanang iglesia, Christian Church, maunang iglesyahang gitukod ni Ginoong Jesucristo, bisan pagwa niya butangi og ngalan. Gets ninyo mga sir ug mga ma'am? Muna diha bagsak ang mga dili Katoliko. Kay bisan pagkapila sila muangkon nga sila ang gitukod ni Kristong iglesia. Pero the fact nga ang ilang sekta ni exist lang from after 16th century, 17th, 18th, 19th, 20th century, palpak. Mahimong palso ang ilang sekta nga naman kay ang edad sa iglesia gitukod ni Kristo kun atong kwintahon from the 1st century AD until now 1992 years old na. So pag naay sekta karon nga mag-angkon-angkon nga sila tinukod ni Kristo, kumo kay ang ilang title sa ilang simbahan, mabasa ko no sa Biblia. Di na tinuod. Na founder anak kay registrado man na. Unya ang edad wa pagkaabot og gatos, wa pagkaabot og 200, 300, 400, 500. Ginoo ko purega ba. Wala bisa pagkapila mo angkon magpabilin mong bot-bot, magpabilin mong bakak, ngano man kay di mo kapasar sa kinaiya og esensya sa iglesyang gisgutan ni Kristo sa St. Matthew chapter 16 verse 18. Again, kanang giingon ni Kristo, lig-on kanang giingon ni Kristo, et porte enferenon prevalibont adversus iam. Even the gates of hell shall not, wag yung may not, ang giingon, shall not prevail against it. Dili na mawa ng iglesia. Muna kung di na iglesia Katolika, itudlo daw sa mua. Kung unsang iglesia nga wa mawala from the 33 AD until now existido kung di na iglesia Katolika, Apostolika Romana. Pero ang kasaysayan dili mamakat. Ang kasaysayan nagtukan nga ang simbahang Katoliko mao nang iglesia ang gitukod ng Kristo mo. Bitaw kung imong tan-awon ng kasaysayan, way bugto ang iyang eksistensya from the 1st century AD until now, wala ug wala ngayon mawala. Muna kini mga amigo na to, mga pastoy, palso ng ilang mga sekta. Muna kung mag-adto na sa inyong mga balay, ay yun ninyo nagpaminawa. Nga naman, kung paminawa na ninyo, kanang ilahang mga tag-as kay nagbangkil, mubiran ninyo padung sa impyerno. Mayang adlaw kayong tanan. Sa hindi pa po nakapag-follow sa mga pages po natin, i-follow nyo po yung mga pages po natin, RJ Horolanciano II TV, Argumento page, Kuya Apologist TV page, and RJ's Vlog 2022. And pwede rin po kayo mag-send po dyan ng Facebook stars. And also, sa ating po mga channels, sa hindi po nakapag-subscribe, i-subscribe po ninyo yung mga channels natin, The Lay Catholic, Apologist International Official, RJ Sano II TV, Kuya Apologist TV, and Barrio Kawayan Religious Forum. And pwede rin po kayo mag-send po dyan ng super sticker, super chats, and super thanks. And maraming salamat po sa mga kapatid at mga Katoliko na ulis pong tumutulong sa programa po natin. Maraming salamat po. Nang dahil po sa tulong at suporta po ninyo, ang programa po ito, until now, andito pa rin po sa social media. And until now din po, nangangailangan pa rin po tayo sa tulong at suporta po ninyo dahil wala po kami magagawa rito mga sir, mga ma'am, kung wala po yung tulong at suporta po ninyo. Sa gusto pong tumulong, sa gusto pong sumuporta, pwede po ninyong ipadala ang tulong at suporta po ninyo sa pamamagitan po ng ating mga account numbers dyan po sa ating pong screen. And pwede niyo po kaming i-message sa ating pong page kung via remittance po yung papadala po ninyo. Maraming salamat po in advance.